Doon ang gibuhat nining maong Pariseo nga si Simon nga nag-invite kang Hesus to dine with him dito sa iyahang panimalay. Of course, sulundon na tungod kay kung mag-invite ka og kaon, effort ba na? Effort na tungod kay mugahin kag oras. Effort na tungod kay mugasto ka. So London ang gihimo ni ining Pariseo nga nag-invite kang Hesus tungod kay nag-effort siya. Pero mga igsuon, sa katapusan dili ang sulundon nga pag-invite nga gihimo ni ining Pariseo nga mao'y gidayeg sa Ginoo, kundili ang gihimo niadtong nanatsoy og imbitasyon ang maong babayi na sumala pa dautang babayi dito sa ilahang lungsod. Kining babayi nakadungog nga si Jesus tua didto, and probably kining bayhana kana bang naana niya kining growing interest and growing nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa mga milagro nga gihimo ni Jesus. And probably she believes kining bayhana na si Jesus mao ang Mesiyas. Munang posible kining bayhana gasunod-sunod na kang Hesus. Munang karon sa pagkadungog niya nga si Hesus tua sa balay sa maong Pariseo nga si Simon ni adto siya og ang iyang gihimo o gihimo niya ang supposed to be nga himuon unta ni Simon nga Pariseo sa pagdapit kanabang sa pagdawat sa ilang mga dinapit o mga bisita ngadto sa ilang panimalay. Gidayeg ni Jesus ang pagtuo ni ining maong babayi tungod kay ang gihimo ni Simon nga Pariseo, it was out of kanang courtesy. Kay naamang gyud po na sa ilahang pamatasan, sa ilang practice nga kung adunay magtutudlo sama nila ila po nang dapiton ngadto sa ilang panimalay. Munang gidapit niya si Jesus, pero gidapit niya out of courtesy, out of kaning gisugo sa ilang balaod. Pero ang gihimo aning bayhana, ang iyang pag-abi-abi ngadto kang Jesus, it is out of her great faith ngadto sa Ginoo. Ang iyang gihimo nga pag-abi-abi ngadto kang Jesus, mo'y buhat sa iyang pagtuo. Munang in the end, mas gidayeg ni Jesus ang maong pagtuo nga gipadayag sa maong babayi. Munang niingon si Jesus, ngadto kang Simon, nakita mo ba kining babayi? Miani ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas akong mga tiil. Na first and foremost, kung magdapit ka og usa ka bisita, apil man ni silang balaod kining ritual of purification. Na kinahanglan aya nimo pasudlon na imong bisita ngadto sa imong panimalay, imo sang andaman og tubig aron manghugas siya sa iyang tiil. Aya nimo pasudlon ngadto sa imong balay. Dapat imo nang buhaton kay parte man na sa gisugo sa ilang balaod. Pero sumala sa giingon ni Jesus, wala man nimo ni gihimo. Pero kining babayi, apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang mga buhok. Katong gihimo sa maong babayi nga pagpahid sa iyang mga luha, usa to ka makaulaw nga butang. Kung ang paghugas sa tiil sa maong bisita, usa ka buluhaton sa iya sa usa ka sulugoon sa usa ka slave, kining gibuhat sa maong babayi, mas grabe ni. Mas grabe ni tungod kay ang pagpadayag sa iyang mga luha, ang pagkanabang iyang paghilak at tubangan sa tiilan ni Jesus, mong pagpadayag sa iyang pagsurrender sa iyang pagkasiya. Iyang gi-admit nga dautan siya, iyang gi-admit ang unsay gisulti sa mga tawo kabahin kaniya.
mapaubsanon siyang midawat sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkamakasasala. Wala na kanabang laing mga intensyon, kundili she wants to surrender everything ngadto sa Ginoo. Mga tong iyang luha mao'y nagpahid sa mga tiil ni Jesus ug iya kining gipahiran sa iyang mga buhok. Nipadayon si Jesus sa pag-ingon, wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siya halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Of course na may gitawag nga sign of peace. Before nimo dawato ng imong bisita, na kay mga gestures na pagpadayag sa pag-welcome sa imong bisita. Sa moa dito sa Cebuco, ang mga igsuon namo nga mga Muslim dito, kung magtagbo na sila, maglamano gyud na sila. Maglamano dayon ana silang mga dughan, no? It is one way of showing sa ilang respeto ngadto sa ilahang isig ka tawo. Kita nga mga Bisaya kay ano man ta part. Oh, kada part. Pagkatong pag-pandemic no kay wala naman tong lamano atong ana-ana na bump na lang sa tong mga kamot, pero nausura man sa pandemic. No? This is how we show our respect and our way of welcoming our visitor. Supposed to be buhaton unta ni sa maong Pariseo. Kay ilang sign of peace nila is kanang beso-beso. Pero sumala pa sa giingon ni Jesus, wala kini nimo gihimo. Pero kining babae, sugad pa sa pag-abot nako dinhi, nagpunay naghalok sa akong mga tiil. Ang maong paghalok sa maong babae ngadto sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, nagpadayag usab sa iyahang paghatag, pag-surrender sa iyang kaugalingon. Mapaubsanon nga mi-surrender ngadto sa Ginoo. Tungod kay she did a very lowly nga buluhaton labaw pa sa usa ka sulugoon. It is one way of showing ngadto kang Hesus that I surrender everything to you. Ikatulo, mipadayon si Jesus. Wala mo hisuiglana ang akong ulo, apan ang iyang giagwahan ang akong mga tiil. Nga parte sa ilang kanabang pagdawat sa ilang mga bisita, kining lanang nga inandam para ngadto sa Ginoo, para sa ilang mga bisita. Apil gyud na no sa ilang mga andamonon. Pero kining babae iyang gipahiran ang tiil ni Jesus nining maong pahumot. Nangita ko og kining exegetical nga interpretation aning pahumot nga gipahid sa maong babae. Sumala pa sa giingon didto sa akong nabasahan nga libro, kaning pahumot daw nga gigamit sa maong babae, mao daw ni ang mahal daw ni nga pahumot nga mao na lay kanabang equivalent daw ni sa pahumot nga whole year gani nga sweldo niya. Whole year nga iyang income. Dili daw ni basta-basta nga pahumot lang nga gipalit diha sa anang tag 100. Kini nga iyang pahumot kay gigamit is everything she has. Mahal pero iyang gigamit para sa tiilan sa tong Ginoo. She gave everything sa iyang sa iyang pag-abi-abi, sa iyang pag-surrender. She gave everything in her faith ngadto sa Ginoo. Unang sa katapusan, si Jesus mingon ngadto kang Simon nga nagdapit kaniya. Usa sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kakinsa kadtong gipasaylo sa jutay nga mga sala, nagpakita lamang og jutay nga paghigugma. Sa gihimo nining maong bayhana, dinhi gipakita na pod kanato sa laing aspeto unsa klase ang pagtuo. Kung sa milabay nga Domingo, gipadayag didto ang pagtuo is our participation in the salvific act of God. Kung nagtuo ka, sumala ni San Pablo, mubuhat ka sa mga makaluwas ng buhat sa Ginoo. And then,
sa second reading si Santiago miingon nga kung aduna kay pagtuo ngadto sa Ginoo, maupod ang pagpaningkamot nimo sa pagpuyo sa usa ka mayong kinabuhi. Niadtong Lunes, katong Roman centurion nga sa pagpadayag niya ngadto sa iyang pagtuo ngadto sa Hesus nga mas gidayig siya nga nakaingon gani ang Ginoo, sukad na sukad karon pa ko kakita o grabe ug dako nga pagtuo dinhi sa Israel. Kini gipadayag sa maong sundalo nga dili to Hudiyo, pero unsay gihimo sa maong kanang sundalo, isulti lamang Lord ug mamaayo nga akong sulugoon. It is total submission to the will of God. Gisubmit niya ang tanan. Wala na siya gisalig para sa iyang kaugalingon, wala na siya pagduha-duha para sa iyang kaugalingon, kay nituo siya. He submitted everything to the will of God nga mahimo niya ang pag-alim sa iyang sulugoon. Isulti lamang Ginoo. Karon sa pagpadayag ni ining maong babae sa iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, dinhi gipakita niya kanato ang laing aspeto nabot sa pagtuo nga ang pagtuo mao ang atong paghatag sa tanan nga naa nato. Faith is an expression from which we give everything to the Lord. I-surrender ang tanan, ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Of course, kung aduna kay pagtuo ngadto sa usa ka butang, sa usa ka tawo nga imong gituuhan, willing jud ka nga mohatag sa tanan ngadto kaniya. Aduna ko'y kasinatian sa una, samta seminarista pa ko, kay kami sa St. Mary's Theology sa Usamis, na may 1 semester nga mukuyog sa mga Redemptorist Itinerant Mission Team. 6 months may nagkuyog-kuyog. Na-assign ko sa Siayan for 3 months. 2 months ko na-assign dito. Siyempre kay gibutang ko dito sa usa ka baryo nga ako'y in charge sa sa Katilingban, tanan nga mga aspeto sa mga simbahanon nga kalihukan, ako'y in charge dito. Pero akong style dito, mo puyo kog balay kada gabi balin-balin ko. Dili ko mo puyo og balay sa dili ko mo tambay sa usa ka balay nga kanang balik-balik lang. Dili ko ganahan mo puyo nga diri ra ko kay dato, diri ra ko kay lami og pagkaon. Mobalhin jud ko tungod kay gusto na kong masulayan ang tanan nga mga tao, ang tanan nga mga tao dito sa maong community. Unang sa tinuod lang human bitaw sa 60 days nga akong pagpuyo dito, gialmoranas ko kay ang ilang nahibal-an ganahan mako mukaon og halang-halang manok. Manang kadabalin ako didto halang-halang nga manok na po ilang giandam. 2 ka bulan ko sige kaon og halang-halang nga manok matong paghuman sa among misyon. Gialmoranas ko kay kadalo ko sige kaog sili. Bitaw nakuyo sa kabalay dadto nga napuy-an. Gamay nga balay dayon kana bang ang ilang balay nila typical yun nga pamilya nga naningkamot ra gyud nga makakaon matag adlaw. Ang ilang balay yun typical yun nga kana bang balay sa bukid nga kung magamit pa gamiton gyud siya. Di jud ko maingon og pobre kay di ningkamot man sila, no? Na sila 2 ka kwarto, dayon ang ilang balay nila kay tulo-tulo na gyud to. Anang panahon na sa kung pagtulog sa ilang balay gibutang ko nila sa pikas kwarto. Dayon sa kung pagtulog kompleto ko gamit na ako'y unlan, na ako'y habol, na ako'y banig. Katong gipagamit nila diin nako, maura gyud po dayto ang ilang gamit sa ilang balay. Tingala ko nagbuntag nga ang ilang anak sa pikas kwarto sige gihilak. Annoying ang bata kay sige gihilak. Makalagot, kapungot. Ibati ko kapungot. Nganong dili man na nila pahilumo na ilang mga anak nila? Nganong kaako ra sila anak? Ana ba reklamo ko ba? Pero
pagmata nako sa buntag kay wa man jud ko nakatulog adto. Pagmata nako sa buntag, wala manggoy kanang portahan ng ilang kwarto. Ug didto nako nakita karton ra ilang gihigdaan. Dito nako nakita nga usa ka habol ra ilang gigamit ang para sa bata. Dito nako nakita nga ilang anak ra ay maoy giunlanan. Tibuok gabi kong gareklamo sa kasaba sa maong bata. Pero ako day hinungdan sa maong paghilak sa bata. Nakonsensya kay ko ato, no? Nakonsensya ko tungod kay gareklamo ko sa maong annoying nga hilak sa bata pero ako day hinungdan. Nakonsensya ko tungod kay ang gamit nila pang tulog nga unta ilang gamiton ilang gipagamit nako. Ug dito ko nakabati sa tinuod nga pag-abi-abi sa mga tao nga sa tanang mga balay nga akong gipanghigdaan dito nako nabati ang tinuod nga gugma niadtong pamilya na nagtabang nako. Ihatag nila ang tanan. Munang human adto, di mo ko dato, di mo ko kwartaan sa akong pagkaseminarista. Just because they give everything to me, ang akong allowance ni adto, akong gipalit, banig, unlan, habol, o kaning punda. Because they gave everything to me. Natandog ko silang gihimo. That is why akong gibalusan ang ilang gihimo nila nga paghatag sa tanan nga ni kanako. Mga igsoon, ang makapalangit nato dili ang daghan natong tinigom dinis kalibutan. Makapalangit nato kanang atong magipaambit o gihatag ngadto sa atong isig ka tawo. Kay mao na pangitaon sa Ginoo nga ni kanato. Hopefully mga igsoon, sa atong pagpadayag ngadto sa atong Ginoo, unta willing ta kanunay nga mohatag sa tanan. Dili lamang ngadto kaniya kundi sa ubang mga tao sab. Palihog manindong.